You know what's this? This is a hand soap. Yeah. And the alcohol. Sabi ko, ano? Amo wala kasi. May virus na natin. Say, alcohol. So guys, alcohol ang i-order ni Baby, guys. Alcohol na pinakadako alcohol na galon-galon din yung alcohol, guys. Mo gipalit niya. Habi na kung unsa gipalit mo or di ay na. Oh my goodness. Niya katong usa, unsa na akong sabi? Hand soap. Hand soap. Uy, hand soap pud ko na siya. Ay. Kana daghana ginuna na be. I love you. Dugay ginanong mahurot be. Ano mamot ya? Kahang, saray. Kahang. Ato yung hand soap. Alcohol gid siya. Oh, diba? Alcohol gid siya. Guys, legit kaya ni alcohol. Gikan ni siya sa TikTok shop. TikTok shop din na mo gi-order, guys. Legit ayo, guys. Abigin na mo scam. Pag dili siya scam. Bilang tawag na mo ang kaniyang one back profile. Kung scam mo siya, dili mo na scam, guys. Abot na gid siya. Ang kanina mo ang i-order. Ala, kani siya hand wash na siya, guys. Parang siya sa kamot. Maguan kasi mo kamot. Kinahanglan mo mag-wash ba. So, hand wash na siya ba. Ito lang ikaayo, guys. Napila na siya ni. Be? This is my Pila na sa? Pag-visit na lang ako sa iya TikTok, guys. Visit na sa iya TikTok shop. Asya sa iyahang TikTok shop, guys. So, ang iyahang flavor, lemon siya, guys. Lemon. So, first, na po siya ibuksan yung parcel, guys. Na po sa, I don't know, what is this? Wala, my goodness. Okay, I'm all in issue, guys. Wala. Tissue. Oh, my goodness. Tissue, guys. Like, parang siya tissue. and my wife's Wipes. Ano ka damo sa wipes? Kaya kung usabi. Kaya kung usa sa wipes, di. Diba? May isa po, guys. O, diba? Sabi sa TikTok. Kaya may isa na tango wipes nga free. Wala to.